inyo President Paulma Curacho. Miss Tandoy Ang sunod na Abkalpayo. masaya. Okay na mga salamat Kapitan James Nuda. Sugad man kan Miss Grande sa iyo pagsayaw. Salamat nga damo Barangay Council, Barangay Gadgaran. O ano sa liwat nga vlogger Anwaray TV. Vlogger. Adiman din si Sir. Okay, sa iyo nga tanan mag-enjoy ka daw sa